Wala niyo nakita ang isa kasanggot? Wala lagi. Bot ato to na butang oy. Ha? O balo ahagi butang ba? Dagko na yun atong mais oh, nindot kay tagduha ka bukbuga. Grasyahan po ba no? Tininduta pagkatubo ba oh? Kani. Naano sa mga muharbis yung tanig mga 100 kisako. Ano kasi Kung ako? di lang ni kan ang mga ilaga. Okay. Kung pilay mahalin ani aboton, bayaran na to atong utang. Na sobra. Nya, ang sobra Bahinan na to. dili. Sampa Kung pinan. tanom tag mais usab, i-times to na nato ni. At least sunod makabayad na pud tag utang. Hantod maimpas na atong mga utang kay ikaw ron para makapadayon na kag eskwela. Ikaw pod Oh. Jimmy, kung mo proceed pa kag college sa imong Bachelor of Secondary Education, Ako ya og makomang kog eskwela maningkamot ko nga dili lang ta kutob diri. Asay maayo na og paunahan si Rondol para di kay madak-an ba? Bitaw yan no. Dili po ko gusto nga ako rin eskwela, gusto po nako ba nga eskwela po Jimmy para duha may makahuman. Ikaw na lang una ron. Kung makagraduate ka senior high, di dungan na tamang college. ani na lang. Ikaw ron kung kursunada kay kami eskwela, maningkamot ta nga maka-eskwela ka. Si Jamie, kursunada man po kabalo ko aning bata, mao bitaw na makaabot siya college. Pa-eskwelahon na lang ka na ron, isa naman lang ka tuig mag-college na ka. Daw ka na lang winig college basig makatigom pa ta ug daghan pang mais nga mukuyanap ani atong mga yuta dire. Sige ya, ako na ipadayon isa na mga pud katuig. Sige. Umbati ta kay para sa inyong kaugmaon. Ibot-ibot lang sa mo kay mamalit ang sanggot mo. Wala mo itong isa ka sanggot. Ya, gigutom naman ko eh. Magkuha sa tubig dito. Sima-sima na to ba? Butom na tayo ba? Sige, tana. Pagdalag tubig dire niya. Tanawa dito kung sa'y snacks na to. Sige, pabutan lang kuya. Sige, kay magkalingaw mi dire. Ha? Pagdali lang dito kay dako pa kay niyang lebih sa unon dire yo. Ya, mabayaran pagkahaan na itong utang. Murag dako-dako naman yun ang katidada. Ay, mabayaran ra gina ron, salig lang, maningkamot lang ta. Sakay di lang ta malimot sa pag-ampu. Maningkamot ana ra gud ki. Ta mabuhi ani di ta mangutang gud. Bayaran na to na makalingkawas ra ta. Mo lang paningkamot mo gispila. Kani atong gibuhatanan para ron sa tuwa kay mantay lain kadaulan. Salig kag laing tao ron di pwede. Say mahimo say muhay, chismis pa ka. May man ang atuang sariling paningkamot. Ya, pole saya. Ako sa sangkot be. Sige. Dalingawin siya kay malibang sa ko kadali. Naglain man atong tiyan atong kuan oy. Gabi gani atong gikaon. Mag-share sa ko diri sa lugot, ha? Sige, sige. Balik ra ko. Luyas akong kuya oy. Ug di lang nainaan akong kuya karon. Sus, asa kami puniton karon. Kay gani pod kogihan kaayo, matimado sa iyang mga igsuon. Naglain jud akong tiyan sa gabi ba. Street na mong gabi wa kita kakaon ani glitson manok mga lamig nga sudan. Anya ni magulay na pud tag maisan. Asa man to nang limpisa tong mga tawhana to eh. Gikalimta naman nila ilang utang sa kuha bisag punduhan na lagamay kay gamitono ng kwarta. Wala gyud. Papaapason pa ta bisag asa. Ikabulong una na silang utang ba bisag mobayad na lang tag ginagmay lang basta mahalag ka na katunga lang utang mayron ba. Paita kita pay utangan kita pay magukod-ukod ani ron. Napuson na lang ako diri sa unahan bisag naara diri. Biasa ko mga igsuon eh. Tubig na dyan ko dala dyan. Dikaon man sa ere ang nabilin nga. Huwag yan ang painit. Hindi nga kini. Ako na nang inatod. Basi giuhaw na sila. Asa man to si Jamie? Ay, Ya, ay, tubig ra jud ya kay gikaon sa iring to mga painit din ay sobra. wala. Ikaon day wa dren takloban tagay ko be. Tubig na lang yaw. Oh, kayo. Sorry kaya ha. Ron, Lami raya. Ron. Ay, Doon na tubig dire pag inam mo sa. sakto ya kay ugan na pud akong tilaok. Paim na pud ko bisag gamay lang. Ani ako yaw. Him na kini. Pag inam sa tubig.
Wala nang yan ito, basta malipayon ta. Gani yan, no? Dili na ka mo kaya? Dili lang sa mo. Ah, Kay mangita kog bugas, wa tayo mapaniudtan eh. Di Yeah. magsilbi tubig ra. Sige ya kay. Ako pa kay taglimpisaon. ginira man niya. Hinayan po naman. Oh. Pag-amping mo diri ha. Oo. Kay sig na yung mga bitin di sa kuan. Balik ra ko. Ha? Sige ya. Sige. Oh, sige sige. Sing ya. Oh. Pag kuan mo diri, ay lang kay hinay-hinay lang god, aginod ra. Aginod sa kinabuhi, dili lumba ang kinabuhi. Excuse me. Ibigso ninyo si Boy Mr. Utang? Ah, unsa po? Ah, yun na pa ya. Dili ka ni mao ning giutangan ni kuya? Abi ko kabalo. Unsay ato, Madam Boss Idol? Tarong nga kog tubag ba? Yung kay aga man mo ha? Dili naman po. Pasensya po ate ha. Pangutanan ako. Igsoon ba na ninyo si Boy Utang? Kinsa man si Boy Utang? Kay tinod pangalan po. Ugwa ko na sayo, Ronald. Ronald yung pangalan. Ala, si kuya? Si kuya po? Opo, proud po kaming kuya yan. Daan palagi ko. Inyong kuya, bad ako kay utang sa kuha. Kabalo ba mo nga way bayad? Kining mga maisan diri, kining nakita niyo maisan, kung mahalin ni mabaligya, murag si mo guro na ibayad. Dito mo po ni ingon ni kuya nga umahalin ning mais, ibayad daw si Mua. Asa din yung kuya? Naglagot na gid ko ana ba? Muutang gani mo bayad pud mo. Responsable man na ninyo ang bayaran ninyong utang. Gamit ba na ninyo? Ito nang inanglan mo? Naabi ako dayon ni kuan sa inyo ni hatag. Nya ko nang inanglan wala na mo. Layas-layasan ko ninyo pagudyokoron ko ninyo. Ihaya ninyong mga kinabuhi oy. Madam, kung ayahay pa may karon no, wala ang tamin na ng pisa diri karon. Ingna inyong kuya ha. Ugma og di niya mabayaran, ipapriso ko na siya. Alaya, ipapriso si kuya. Maluwi ka te, ayahay papito si kuya te. Maluwi ka ng kuya te. Wala namin ti pagkaon sa mga te ba? Baro na gisaligan na mo sa talante. Maluwi ka te, baril man na mo na mong utang te. Te, kung kabalo lang ka te sa mo nagian ni kuya te. Wala namin mama og papa te. Tukat pagkabata na mo, gamay pagkayumi. Ay kuya na mo, nagbuhi na mo ang nagpakaot. Nagpalit og pampers, gatas. Nga karon te, nagdampisa mi te, wala may paniod to te. Among nagiante kung kabalo lang ka. Mura kang hilakang sa mga tunok sa mga kuwante. Pitin sakita yun te, may kuwante. Ipait pa kayo te, ipapriso pa rin mo si kuya. Pabarya man na mong utang te. Ya, okay ra na ya, ipag-uus na gindi mong gibati. Iko gilak-hilaki ha. Iko madala na mong hilak. Te, magkugi na lagi may mabarya naman ang utang si mo te. Kung ipapriso ni mo si kuya te. Magunsa na lang mi te, wala nga pagkaon sa mga. Si kuya ang punteriya si Cabral Center Point ba si kuya. Makadahom ba makaasa ba nga di na mo ipapriso si kuya te? Karon dili. Pero ugma og di gyapon siya mo bayad. Priso.